sa do. Paminaw sa akong kuan. Kaldero ito. Paminaw ako kusog bang tingog. Sukino. Nga mo kusog mo ugong ba? Adili. Dili. Wag na. Wag. Kusog mo kayo. Bungol. Kusog kang tingog. Kusog ka? Oh? Nakaguros lang agi. Marag na ibagyo sila ba? Bagyo. Hello, ma'am. Hello sir, good afternoon. Nag-vlog. So, vlog tagol. Kusog ya pang kusog. 3 days ba? 3 days. 3 days. 3 days ra ang 3 days na replacement sir. Kung dali siya mag-book na, kung di siya mauli. Basta receive, wala. binawag 3 days mahuman ang bagyo. Kay paminaw ano kusog kay nga Doha? Kusog kay Ano siya? kusog kay hangin ba. Baligya, lugar niyan dam. Baka lang siya. Tondo. Wala ta. Nade ang kwarta. Baka magkita ako din ba? Hala. Hello. Diba niya, agad ako magsuon sila. Asa yan? Uyab, dito niya. Nakabang na yung mga magsuon. Wala ang. Pilit di oy. Uyab ay. Oo. More magsuon mo. Dili ko sa nagpalit. Dili, kaya gipakwan sa ni mga tuwang nako. Upang ulit sa kadi mo. Sa bugnaw. Bugnaw, tapos ginaw ko Ang ng iba kuhan. ito lang ga. Oo. Sabi ko ginaw ko ng nagkuhan. Ang nagkuhan daw sa mga nag-order is Ming Hawa. Oo, na-timing nga. Timing. Ang order ni Hawa na ako na lang nagamit. Eh, Dugay sila pamini ilat ko. Ako lang kitabangan. Ano ko, tawagin lang yung lula para sure ka kung sa yung gusto. Kaya kato yung gikuhan, pag tanaw niya niya nga, kanin siya tin. Ako nga, wala na maganda yung lula na baan. Ano na yung nagkuhan ng to. Kaya sa hirap, sa YouTube ko. Sila pamini. Sila hindi. Ano yung magsuot? Kami na magsuon, nakapauta na. Isuon mo lang siya, digit. Uy, ako niya. Nakata. Nakadihan dahil sila. Layo. Wala, ipon naman Hindi yun. ko na din magbalay. Hindi lang mayan. Akong kamagwangan kong kapon. Ano na, ma'am? Okay, ma'am. Dili sa kuan, lalo counter. Ako sa yan.
magpagkasal, Inday. Pagsaba.